Dali. Pila edad nimo? 20. Birthday nimo karon? Oy, mga on daw mi diri. Ha? Naghanda ka wala? Nagid gamay. Nagid gamay. Naghanda ani mi kay mga on mi. Gusto ka mo kaon mi diri? Kinahanon mi na mga on. Buutan daw ka kayo ba? Nay nag-ingon sa amo, buutan ka dili. Tama ra po. Tama ra po dali. Naami ihatag sa inyo. Ano diri diyan? Buutan na daw ka kaayo. Buutan daw ka kaayo. Sige dali, open ni. Ihatag daw namo ni sa imuha. Gift, birthday gift sa imuha. Gusto ka ni? Dili ka ng sakyanan ba? Gusto ka ni? Dili ka? Ikaw rin mo dawat. Dili ka ni? Okay, sige. Open ni Kuya. Kanina open. Ay, ako na sulod. As you always po, thank you for the effort. Dako kaayo gimpak sa ako ang imong gibuhat kay wala ta ka gisugo pero nag-effort ka. You're matured enough na sa pagkagwapo sa ato balay. At least karon na anak ko kauban sa mga plano para sa ato ang pamilya. With the effort of your ate. So thank you sa inyo duha. Once again, thank you and happy birthday, Koy. Just enjoy your day. Diba, sabi ko noon, pag may nabuhat ka nga maayo na ako ihatag na kalipay in return. Nalipay ka? Lipay po kayo. Okay. Kung lang explain kayo, yung delivery po daw kuan lagi daw. O balong ang nani di ay. Yes. Salamat kayo mga. Unsay mo ang birthday wish? Oras niya po nga. So kabastog lang sa matagal no. Okay. Kabalo ka hanigikan? Sa oras sa iyan. Kinsa si? Ikaw na Teribika. Yes. Unsay mo isulti sa iya ha? Salamat kay siya yung pagkuan handaan ni Yam kan gasto. Salamat kay siya. Karon ko kay experience na ani po. Basta buutan gani deserve jud kayo ang love sa iyaan sa pamilya. So gikan sa amo sa mga tao nga nagmahal sa imo happy birthday. Na nakauyak? Bawal. Bawal. Ay, bawal pa. 20 years old. Sana all. So, happy birthday sa imuha. Na I hope nga nalipay ka sa gamay na sorpresa para sa imuha. Okay? So, naasad kay Pabubo Balloon. Yay! Kay napod kay pa-picture frame. Kailan ka, ne? Okay, and then let's celebrate 180 Kurban. Let's celebrate for another year na ihatag sa Ginoo sa imuha. And then napod kay palitsyon gikan kay ate. So happy birthday. Okay, always be happy and be thankful always. Naay gamay na palipay si ate sa imuha. Nani cash imuhang. Okay, imuhang ko. Ihapa pila ni imuhang cash. Wow, huwag yung milansin sa iyo doon. Kana ba yun doon? So, kana siya nga cash. Ihatag at least sa imo hiyaan. Happy birthday! Imuha na niya siya. Okay, asa man wala ni Uyan? Wala. Okay, sige. Let's take pictures.